Ay naman ni siya hinabang. O ginabang ano man bungat makaon ang balay, yuta, yate o unsa pa ng mga sakyanan, unsa man na? Pananglitan ko nog tagaan ta anang anang akong gipang-ingon, mga dagko pinagkantidad. So, moabot na dire. Atong ibaligya di mo palit daghang lungon. Ay sa usay daghang lungon, usay pait og lungon. Usa ra may namatay. Baya galing ka kung makakaon po kag butiti ugma, mamatay po ka, unsa may imong gamitong lungon? Ay sa no. So gadahom gid yung patyon ko ninyo. Ay dili man sa ingon nga patyon ka. Kanay day si Bertag mamatay, nanadadaan sa ilungon. Hoy, kamo lang may pag-apod-apod inyong lungon day. Di ra ko mangayo, inyuhara ng mga lungon. Ay dili day, kay mamatay pud siya, mamatay ka, mamatay po ko, nanadaan tay lungon. O, lungon, tag sa taglungon o patrata ka buok niya. Unsa man ang sobrang lungon nga daghan man kaayo na imuhang gustong paliton. Ay mama mga problema magkaana ng kanang sobra nga lungon atong iparapol. Naunsa man pud tawo ng kalaki ha. Ala sige ipadayon ang pagpanglimos. Naraman di ay na. Sumukan ka na mong diskarte. Sige day, padayon ta day. Hala, sige day. 1, 2, 3, go. Maring Jessica, panghatag na mong intawon. Mare, kay Jesus kaning kani gini taon ni akong manghod, oloron gini ani, mabaho gini ani, mama kuan mo samot gini madugta gini ani kay wala gilungon. Og di gimo mangatag na. Kani ra bagid siya, mga lag ra bagid kani atong buhi para bagini siya, nakapatay ra bagini pulo ka buok. Na og di gimo mangatag kamo gid una nasus Ginoo ko kamo gay anaon Ay niya. ay ay sa ano. Usay nakapatay na ako manghod ga. Buhi pa ni wala man ni nakapatay, di man ni kriminal. Mas maayo man gun ang atong hadlokon na sila kay aron manghatag na sila dayon kay kung dili walay limos maabot, walay lungon moabot nato dire. Nahala sige, padayon. Sige sige day, padayon ta day. Maring Jessica, maluoy ang tawon mo kani akong manghod, namatay pa ni kay nako ang butite, ilubong na namo ugma. Kay dili ni namo malubong, mabaho ni, maapel may kapuso, maapel may kahilo ana iyang bahog madugta. So maluoy ang tawon mi kay di mo manghatag sus panggabaan gi mo. Kay na inyo ang grasya maabot ni, mabis maabot ninyo ay hatag namo. Mubalos naman gud pud unta na og di gi mo mahatag gabaan gi mo. So maluoy ang Taysa tawon. taysa day no, taysa day no. Kana po magahi apili po gilak-hilak day kay ka na magpakaluoy ba kay namatyan gud ka. Dapat gid imong nawong makaluluoy gyud. Sige sige day, balik day. Ready kami na day. Nahala sige. Maring Jessica, maluoy mo patabangin taong ko ninyo. Saan na mong chicken sa gamay ra kay usos din nun. Ning nawongan akong isuuluoy kaayo. Wala itaw di kasabot. Wala sa kalibutan ng kanang butite di ay. O tarang nawong o nag Ginoo ko ni Miguel. Luoy ko si kaayo ni akong mangon. Kabalo man ta kanang butite makahilo, mamangikaon mamangyud nimo. Ay ay sa no. Unsa man imong kalaki? Undangin ako nung nagsagpa na ako manghod no, makaluluoy kaayo patay naman na. Ay naman ka sagpaon nato ni aron makabalo na sila napatay na gyud na siya. Ay naman ka, unsa man to nimo ani buhi? Kaklarong patay na ana. Unsa man na imong kanang handi ay mangayo tag ginabang or dili. Nan og mao ni kalaking iyong puno kong pasakitan pakaulawan panamastamasan iyong bastuson ng patay lawas sa kumanghod ay magundang tayo iyong pagpangayo niyo ginabang ang limos. Berta, tabangin ko Berta. Nasungot ako ani pag ayong kalaki ah. Hago kita. Hali dili bong. Paspasin. Ay sa no. Unsa man ninyo ako manghod? Sige na. Ay, Tabangan ka. Ay sa unsa man ninyo ako manghod? Na, kay imong magulang. Dili man na kayo ginabang gud. Hala ka mga hala ka luron. Hala mo mga dugta, bahala mga bawa mo Bahala mga ka niya. Bahala mo mga bawa. Tala na bugong. Tala. Saan? Mayra mo kalgo na nakumanghod. Tabangi ko ni. Nausa man ning. Kinenje.